Isibo banwa ang inyo orasan impunto mga pinalanggang at tagpramati alas 8, 7 sa aga. Mayad nga aga sa bilog nga Antique, mayad nga aga Kalibutan, mayad nga aga Western Visayas. Welcome gid sa aton banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Today is kadyang adlaw mga kabyanan, petsa 6 sa bulan mga kabyanan kang Agosto or Septembre. Ano nga? Septembre tuig 2021, adlaw kang Lunes. Ano mga mainit nga mga balita sa kadyang nga mga tinion? May travel ban nga gin-impose ang aton pungsod sa pulo tanan ka mga pungsod rugyaman sa Asia, no? Bangod sa padayon nga pagsaka kang COVID mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang kuon kang mga nag-obserbar ti andot nga bawal mo sanda ka dya nga mag-agto dya sa aton pungsod, no? Magsulod sa pungsod kung nagya sa pungsod rake man gani banwa kaso kang COVID. Na bangad may mga variant ang diyang mga pungsod nga wara pakitati variant regyang mga kabyanan. Na kay kung Delta variant lang dya ang rake sa diyang mga pungsod, hindi tayo pwede magpasalod because of Delta variant, no? Hindi tayo magpasalod kinanda because of Delta variant, tigani nga may Delta naman ta. Ang ginakangawaan nga makasalod ang diyang Lambda kag Imyo variant. Mga pinalanggang at tagparamati. Sa piyaktawan na dyan karong pagtamada sa atong pagpangalagad sa pihak nga bahin. Ano koon kang PhilHealth? Direntets na. Ultimo kuno nga trangkaso, ultimo kuno nga hilanat, ultimo kuno nga ubo, mga kabyanan, COVID ron. That's why nga ang PhilHealth hindi magbarayad sa mga ginasukot kang ospital, kag mga doktors. Hay may baraydan PhilHealth nandam. Na pira balarugto kato sa ginasukot nyok namon ang gindeclare nyo nga COVID, positive, pero actually ordinaryo lang ilanat kag trangkaso. Kuno si saan ka dyan, no? Bay kumisanta nga, baydan ka dyan, banwa ka nga PhilHealth sa mga kaso nga na-record niya. Ganun ti bahal dyan, banwa nga trabaho. Tunapuin ko rin pinasaka ay kaso. Ang matabo pa dyan ka dyan. Mga kabyanan, ay tiyang iba to. May record sa hospital. May record ang municipal health. May record ang atin Kaling paano mo pa ito ma-probe? Hay ba ito na-declare nga COVID positive pero ginlubang rin ito. Urag ni ibang kay kalkal to. Istoryahan tadya karon sa atin nga pagpangalagad. Sa piyak nga bahin, regya sa Antique ang balita sa politika, nagsumpa rin ang mga kandidato kang PDP laban, no? Sakay representative naik amo diyang vice chairman kang PDP laban Duterte wing. Kusi Alfonso Kusi wing. Kay man paksyon ka diyang ang PDP laban mo. Nagkaangkan kang paksyon ti ang Kusi wing PDP laban
may basbas ni Presidente Duterte, regya kaya nagsumpa. Ang mga kandidato, ligads mana nagsumpas day. Yung pasumpa, sanda. Alin sa dali lang kita, mga kabiyanan. Dili ko to. Ay, may nagtawag na po sa radio to. Di mga kabiyanan, nagsumpa ang mga kandidato halin sa gobernador. Nga si Vicente Fidelisio, kag ang kandidato vice governor si Nonoy Julio Cesar Tanlangit. Ang mga kandidato SP members kag mga mayors. Mga mayors. Di ko makita nyo star polin ang anda ni Vic Fidelisio kag Nonoy Julio Cesar Tanlangit na suportahan sa pagka-congressman na mo no si Kwan si hindi ko man kilala aja si Kwan si ano ngaran nagigjaw dito kilala ni ora man bipirmi ka interview sa radyo dyan doon di mamambal. Ang anda kinasportahan mga kabiyanan ang diyang si E. Ligarda. Pero ti ura nagsumbata si E. Ligarda iti officially kuno imamas na ni Gob. Boswerte si E. Ligarda dyan darwa ka grupo gadarak na no. Pero ti sa grupo ni Kapilipilaban under administration, ura na masumpa, hindi tanang pwede kasumpa kay man ang pagbulig tanang kang grupo ni Fidelisio kag ni Tanlangit ja daw commitment dalang tanadya personal no not sa ngaran kang grupo no tikon ura ti commitment idya in the name kang man ang commitment kung nagsumpa kagid Pilipilaban basi endorse kang diyang Captain Fidelisio Tanlangit nga grupo ang independent candidate nga kadya gagawa si former congressman Paulo Javier. Former congressman Paulo Javier iti totoo lang tana kadya Banwa Provincial Chairman man gidmano halin kato hasta kadya kang PDP laban. Kag ang mati ta, madlagan man ta na si Congressman Paulo Javier bilang congressman, bonggoon na si E. Ligarda. Paambalan tres lotasyo. Na matian mo si E. Ligarda ya. Sino gito doon, dagagaran kraw. Ora ko man ganikmaan. Hindi taman bi mapatian nga garo hambal-hambal sa radyo kung ano hambay kung maan mambal dya kundi pero kamaan man dya garo magkimod-kimod amo na may ginabatayan man tuwan Banwa sa kwan no si Cloyd Romay go go Paulo di lo sa ano man kung ikaw may papilian nura man ti bayasis no iti darwa biming kuntranay si Paulo Javier si E. Ligarda ura tapat ti background kay E. Ligarda ya si Paulo na ti may background takagi congressman no kag ti project Paulo takligad to no may mga project man nga nagserulad sa tiki no ang klalat lang ang bugto na kuno nga si Lorin ti mbay kundi man to si Lorin to mga mangkot na bata ka di kung kibato di ino to pinagako Lorin to daw pinagkadlaw or mikita alin ka nga nagadag to daw ura tanadya si Lorin takita sa antikig libot naman dilo mangkoton di ka kung kadlaw tlanay nakadlaw tlanay bla si Paulo Javier kay E. Ligarda pang imbisibi kung sinumiyat
Baka ba ora pagkukbaan ko ka hambal si Iili Garda pero ti itsura nam lang nga ang kita ko no. Ti priya si dalaki ini Paulo. Natural. Pero kung sa pamatso-matso lang no, makarakadlaw tayo. Sa din sinanda nga daw may tawag na 6 appeal. Pamatso-matso pagpugwapo bi kag ko no. Rate 100 mga 90 si Paulo kay Iligarda 60 lang. Nga te sa pagkabata-bata sinunanda bataan ko si Paulo si Paulo rapat na kang nagkongresman ikaw tibala kay Paulo isyo ora ko tibal siya Paulo sagad na magambal bakiyo at papati magambal ka hindi ta pamambal sagad dyan ora pakambal mo. So kinanglan mo pabkali kinanglan mabatian mo gitsanda nga gambal priyas at siyempre si kay Paulo nabatian ko kisra pero rakor na gabiskali no batian ko po si ira ko kagi ga kita gambal. Pero pahambal yan tatatas pinakadlaw po hindi man pwede nga apa tanati kinanglan to hindi tibo maginapa to. Ati sige mahambal kita dalo as pinakadlaw mga kabiyanan. Pero ang doon mo amor kita liga Bautista plido naglitnak niya Javier Paulo versus Bautista Jaguana mga kabiyanan. May posibilidad lang nga mabaylo ang buligan ni Pidilicio kag Nitan Langit. Kay banti PDP laban sa Paulo, PDP laban sanda. Dengan dat na commitment kay nga Bautista ja personal lang guro iti kato nga time ora pa nag-declare, ora pa medyo nagsinaw-sinaw nga daw madlagan sa Congressman Paulo Javier mo. Tika ja daw okay nak no. Istoryahan tara karon marma sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa piyak nga bahin mga kabiyanan. Sa piyak nga bahin may problema gino. Ginaway mga sugarol rugya sa antiki noy. Ginaway mga sugarol. Tingo di may mga steel rugya kag may mga double digit ron. Daw buta lang tiki niya sugal. Ano man, masinugal lang ta hulas ko ng kwarta sa sugal mo. Imbisin karits mo tao na namuti kahoy niya kag bagbanat ng buto ko. Ang easy money bla mga kabiyanan. Ang atin punto laman ta na dyan wang ati hindi tanad gusto na mag-una ka asikaso sa sugal. Kaya kinating na tubang karag na pinahanta ka Ginoo. May steel na nagya, may double digit. Ako na no pa. Bulang o kirman ko no, online. Kaya yung problema, reklamo to, tagiyak bulangan tara sa balam. Andat ang bulangan na samtik, indawaan ko no, nikob ka nga, permit nga online pa bulang. Ang sa balam, naura. Kung mag-imponer kang patakaran sa probinsya, ora rati pinilian, no? Hindi rati pag-intra politika, kung pwede ito sa sarata na, hindi, no, ray? Di ka rin nakita, diyak diyan, mga punto, nga ti, bakan kalyadot na nigob kuno si Joey Locsinia, mga pinalangga nga tag paramati, si John Pacificador, tanang mga kabyanan, ate, kalyado gini. Na istoryahan tablara karon sa atin nga pagpakalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita mga pinalangga nga mga tag paramati oras sa atin nga pagpangalagad alas 8:21 magabalik kita sa dili gid lamang magbuhay pagkaripas lamang banwa kang piraka importante nga mga pahibalo
Palihog, standby. Mga kabinan, Life Extension Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang business development officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa 4 News Street, San Jose, Antique. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitron, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kaya po. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago niya ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ang pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Ganay mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod ng poultry supply, bidya sa Panuakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antiques. Tayo na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, pero may nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, talaga umuwi dito, depende. kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkanto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Ligarda, Loren Ligarda. May biyahe dito ang aeroplano. Ano kayo, Huwebes at Sabado. Umuwi ka dito. Tagal ka nang hindi umuwi. Okay. Balik ta banwa sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ha? Mga kabiyanan. Ang atin nga pagpangalagad. Sila nga. Ang aton banwa nga pagpangalagad ginaimawan kang diyang Wisam Electronics and Repair Shop. Diyan sunahan patyo kung tanan nga appliances ipakidaan nyo nga gaba. Diyan gid kamo pakidaan mga TV nyo. Gabligya man sanda dyan ka mga TV nga may buli blara no. Nami pa ni klase TV ran dyan, brato lang. Ngay mao ang Omni gabligya tanan nga hardware items, construction materials dyan sa Kulasi. Julius Paint Trading, ang Julius Paint Trading mga nami pinta ginabligya amigo Julius dyan kag una no nga pinta ang kolor nga ipatimpla nyo mabuol na gid, ha? Amo man ang Signrace Advertising Incorporated, ang Signrace dyan ra na pamtang sa sentro poblasyon, ha?
tanan nga printing materials dyan mapaprint. Kaga amuman ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo dyang kampiyon nga capsule nga ginagamit ko kag ginagamit man ni Lolo Tasyo. Kaya ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan kay toxic riya. Ang tanan naman nga kulang sa lawas ginadugangan nga mga vitamins and minerals. Agad hindi ang anuman nga partik lawas nyo mag-down o kung maglatian. Kaya kung kulang minerales nga ginagamit na, mabag-down riya kag mablatian man, mamasakit ang taho. So gina-recommend ko ninyo magamit gid kang Evergreen Herbal Capsule. Immune system booster kag ganami gid ang inyo banwa nga resistensya. Now, kang Evergreen Herbal Capsule. Ang oras ta 28 minutos nakalipas sa takna nga alas 8. Wow. Ang Ruming Antonius Miracle Oil, no? May dyan rin nga insulin, no? May dyan rin nga insulin nga ginaproduce kang pancreas. Insulin rin ginaproduce kang pancreas para sa diabetic, no? So, ang obrarak insulin reduce ra kang sobrang glucose sa atin mga kaugatan. Kundi hindi kamo kag maparaya kamo sa natawag hypertension. Na? Pinaproteksyonan ng inyo pagid nga kidney. Na mga pinalangga ata para mati amura ang purpose ng insulin. May insulin rin kahapon sa Bus Radio ta na interview ta makabiyanan si Tatay Boy ako isa. Ang bago nga natukiban na nga epekto kang Ruming Antonius Miracle Oil, diyan nagdugang pagit sa sobrang 50. Nga kung malingin kaw, nga kung gainam ka gali, kag nakainam ka Miracle Oil, buhay kaw malingin. Kag kung lingin kaw, dali kaw mahubadan. Kag banget tigulang rito kapon sa Tayboy up ko isa, gapangita kuno tana kanu biyahon, ay giniresgan pak nuagi na. Tunto nga Miracle Oil, rakalaga epekto na pagid eh. Kag ang mga baka to, mga manok to, ubos ta nakarayad no eh. Hamakan timo kay Buyet Vista dyan sa barangay Inalinan, Bugasong, ang manukan na, nagsereburo ang mga manok. Di ano tlad ginagamit na Miracle Oil ginasamo na sandak truck on. Ubos banwa ka arayad mga trangkaso kag sipon ka manok. Jay hindi pagit tampatin dugang pagit si Picto ka Miracle Oil makan timo. No. May pastor diyan sa barangay Bita sa Kulasi. No. Pastor niya gawali yung simbahan gahambal sa simbahan. Pero gapati diyan nga may aswang. Inaswang tanan diyang istorya. Gapati nga may aswang. Do permita na kuno ginaagtunan niya kaswang kun ano mat na ano tik-tik aswang raw basta nga ang hambalang ginabisitahan kuno tana permi kaswang. Sino nagambal kajak naken kapon si Tayrino na ang tunan tabla tuming interviewon mo. Permira ginabalik-balikan kaswang. Ano ni kaswang o? Tik kamu gimanan? Kung ano ni kaswang? Ay sos. Naman yos tana kami Miracle noy kag nagagtusog ka tik-tik. Amo laman to naman yos tana kato kasurusogid mo ngura tanang kagwa. Naman yos ka Miracle Oil, makabiyanan, may dyan ka nasangkap ang Miracle Oil nga antiviral, antibacterial, antioxidant.
Ginagamit para sa mga lain, ginawa man. Nalagyo ng aswang no eh. Darwar ng pamatuod nga mamanan hadlak ang aswang sa Miracle Oil. Abi nyo langaw lang hadlak mga pon kagalamok. Pati man kag tanga hindi ka agtong ninyo ay may dapog dyan sa kasangkap nga mahumugan na malang banwang hagam kang Miracle Oil ngran lagyor nan. Abi nyo langaw lang hindi magapon kag hindi makagat kalamok Diya pagido. Lagyo aswang, lagyo ang sa diyaman taraja mga kapiyanan ng istorya. Lagyo ang aswang noy. Tidarwar nagpamatuod dya nga party dya. Iti hindi man tanan kita bay nakakita kag ginaagtunan kaswang iba gani bangad nga ura man tinatabok nanda nga morya. Ura ka pati nga may aswang ako ni ura ko pati kaswang sugir kiba nga may aswang ang mapatian ta. Pastor dya ura magurgurang lango dya dyan sa barangay Wita. Now, ang pastor nga dya ikarwaran dya sa nagambal. Una to tagalawaan bata ni Bantulo ka Batulo Store. Nakal na ang imo raw nga Miracle Oil. Nagabura ra ko may aswangaw. Ti may ginakuno pero sa morong barangay nagagtut nikol. Sa iba't ng tao ura man kag kung naghalinta na to gabdura. Karwa na bay ka nagbalik. Nagbukal man parehas. Na maman-an nyo man ra kung aswang sa katao kag gabura ran. Mga pinalanggat na pramati kag kung aswang sa tao, hindi na magsigi agtos balay nyo. Maparayo, tara kapin pa kung manyos muron. Di mangkot mo paano ginimo ruming naman. Ambay ay. Mga pinalangga nga tagpramati. Mura, kung kontrahan nyo ko, manan mo may lolo ko una na mangkot ng mayon nagkuon na ka ng bantog ng bulong sa may kwan sa Bilison na may kwan kawaw na ginbilin kanimo kang imo apoy kanimo ginbilin ang anang kwan ang abilidad nga magpamulong pati sa mga lain ginawa. Ang manan ko lang tanatchep kun ko ay kung may nagakontrag naken nga daw kontrahon nako raka pamaagi nga tana una natabo ka katabo. Una papatay. Una pablatian. Nga nabuisit nga buhi na. Amulat naraka naman an kung kontrahon mo suruming. Daw may special gift taken sa mga mo ko na. Kontrahabla ko ay manaan ta na ko sandal ti mo. Na mo larakan manan. Kaunang nakakontragik naken nga kinontra na gid ko. Mga sakit na noy. Basta lang, rakger naman, ano ko ramong. Do hindi maintindihan. Ay, maan na. Saraka lang ang pamahagi. Ay, manaan ko lang daw may binipinsa, kunok ni mo, tumingin tao, na nga. At kung may balak taok ni mo, sanda ka una, kaga buisit. Oras sa atin tagpalagan. Ora mo kong patira, ganing ti. Kung ginbinlan, matakang ka kung paano, natakang ginbinlan ba, kung panoran na. Dali na, balik ta sa inaswang na to. Partner dyan sa Lilo, kamusta ka dyan may blita, tako no? Hindi magbayad, PhilHealth ka, mga gindikle ka DOH ka mga hospital nga COVID. Interview ako, tapos perkadlaw ang pastor to nga nalagyo, ng aswang ngayon naman news ka, Miracle Oil. Dali lang. Ang Miracle Oil, by one take one pa sa Sebaste, sa Kolase, si Astaruman lang dyan, no? Tibyaw mo man. Sige, gyapon. Bugasong aglawaan, sige man gyapon. Ang barbasa ng laktadan tanay. Isang kadlaw lang mga kabiyanan sa pinakadlaw. Oras sa atin nga pagpangalagad.
alas 8:37. Now, Jayo, hindi magbayad ang PhilHealth kag gina-claim kang mga hospital. Kag ang gina-claim kang mga doktor kay manti may claimon sanda ka mo. Hay ko kon ka PhilHealth ang nakambala na ordinaryo nga ubo, ordinaryo nga trangkaso, ordinaryo nga lanat, COVID dayon. Ha? Mismo ang PhilHealth nagaduda nga gusto kliman kang mga medical practitioners, mga doctors, mga hospital. Ha? Nga gindeclare nanda nga COVID positive, bakit to ti COVID, di ba? Ang guwa na mga kabiyanan nga maklaim ka mo sa bagay nga hindi dapat kliman. No? Maklaim ka mo sa PhilHealth. Mahal tanay tag 70 mil bidyang bulan kang hospital. Josel Pandes, good morning. Kag bay ko paano da dyan rayon kag mga doktor kag nurses. Sa tao nga COVID positive nga natatap nda sa hospital, sobra sa 70 mil ang bulan ko hospital kag doktor na eh. Ti amora guro nga hindi magbayad ang PhilHealth. Kay raka ang ginhambal nanda nga ginhulog lang sa COVID positive. Nga actually ordinaryom lang gali nga hilanat kag trangkaso nahadlak lang ang tao. That's why ka hospital ka pa-check up dayon. Hay basi COVID. Hay umpisa nga may COVID, ura banwa tanan nga consider nga nagla kauna ka ba ilanat laran. Ibang ni lanat trangkaso sa kasimana pa. Daw haros gabatang kagid. Daw hindi ka kahulang pernakit na lawas mo. Ha? Kauna kagit akan ni lanat. Ha? Nga grabe ubo ko, grabe sakit ulo ko. Gatighok ka pa, may plima pa. Pernakit lawas mo, hindi kikbangon. Ganiwang pakaw gani karan, di ba? Mga sa kasimana, imo nga loko kon batang. Ganiwang pikaw noy. Ti ura pikaw ti hanan nga COVID to ay sintomas na priyaskin mo. Kang wala pa COVID ti ang atin at napagintsindela na to trangkasos kitulo na. Ti kon ka PhilHealth hindi na magbayad. Kung hindi nanda maprubahan nga ang tong gindeclare kang mga hospital nga COVID positive, ha? Ma-prove gid nanda nga COVID gid man. Na amora rin ay wala nyo gid pa-confirm. Kundi galutaos ti gabang kliman nyo. Prasbe, may nalistas dato nga gintest nanda positive. Example lang tong sa Sebasti to bro. Sa Sebasti ba to? Butang ko ba? Example ko lang. Ang tong si Aluipan ba to nga nag-suicide? Example ko lang to ha. Butang ko ba may PhilHealth to? Butang ko ha. Kung purpose to, natural may PhilHealth ra. Tinatural ay napatay to kag nagwa sa test na nga positive. Negatively kurihi, confirmatory. Pero may ibang napatay nga ura ti confirmatory. Nga gin swab test lang nanda, gin RT-PCR test, gin antigen test, patay. Napatay mi, bukan napatay kagin lubang na yun. Kundi klimanan dato, ti sa record nanda positive. Hindi magbayad ka ng PhilHealth. No? Kundi maklaim ang ospital kag mga doktor, may di nyo to abay to sa ang tong nalubong to positive to.
Tindi magbayad ang PhilHealth. Alang-alang mo to kay kayon, iti miyad kumalyag ang pamilya, nga kay kayon mo bangka ito, bang gaaway mo ka-claim nyo nga? Ha? Hindi, gini. Hindi malyag kay kayon. So, laban-laban, raka ang hindi nga kaso, nga declare nyo, nga positive, ang hindi gid magbayad ang PhilHealth. Ha? Eh, PhilHealth mismo nagambal na trangkaso lang, ubo lang, COVID ayon. Ha? Ngang iba ka ni kato, sa result nyo, positive, binimnandang ni Miracle Oil to, ginbanyusan lang, nagkaraayad man to. Pero may diyang ginman gintest nga positive. Ganito, urata taga-taga. Kung positive man to sa COVID o kung hindi man, basta ginaayad ta na ang COVID positive kag o trangkaso man lang o boto, ayad magyapon Miracle Oil. Ha? Di COVID kintoran? Nang tong kliman yung kapira ka libo-libo to. Naayat balang lito karuming Antonios Miracle Oil? Ha? Di sadya dya. Sadya dya. Madugo lang mata kang ibang ospital kag mga doktors dya daw hindi kurok buhal kaklin das PhilHealth. Kang guwa pa krasayad pa kunong PhilHealth. Ay ginburo. Hindi pagtao ang claim. Ang benepisyo. Itao. Pero ano ang kasiguraduhan nga positive yan to tanan kay may pasakaayran kaso sa ombudsman man banwa mong dito sa Lilo. Si Mayor Diritrinyas no, irak ka ospital sa Lilo ang nagreklamo sa PhilHealth nga ura gapon sa da kuno nagpagwa ka kwarta. Ura naging na-release ang claim kang ospital. Okay na ra kung sa Lilo. Kung mga ilo-ilo nga matesting kay basi bahal ang posibilidad positive na gidman ran. Ang aton punto nga kung positive gidman subiit tawan gidman kang benepisyo mga ospital kag doktors. Pero parehas na ragya sa tiki nga daw ka pinalagpat lang ba no sa giisip lang isip sunda nga positive pero trangkaso mo lang li. Te baydan mo ran. Baydan mo ran nga sa sobra pamayad pero kadlaw PhilHealth ka nga. Ha? Mga kabiyanan, karang mga benepisyo daw 2027 lang gid kuno ang third quarter PhilHealth. Bankrupt na. Diyos ta. Ha? Ora man problema ra kon magbayar ang PhilHealth kag magkuon sanda nga siguro doon tanaya. Mga mga billions per billion to ang baraydan. Balbaol mo. Balbaol ang baraydan. Kag kumabuol to no yung mga claims to. Kontrolkan mo rak doktor ang magamarangaranan mo. Tamuran ko kami ko kurak ka doktor magamarangaranan. Luwas pa sa ibabing nga mga sidelines sa mga ospital. Ay, si Sunari Joseph tatan. Ha? Amor iba ka dya kung magtrangkaso, ura ka paswab. Na kwartahan lang nandataten ka dya. Ang aten natian, kwartahan da na. Kita nyo lang baka matawat lang. Gabaal lang Miracle Oil kapag tumar. Dasig pa. Ay ka dya, mga ubo-ubo, trangkaso, ngarak, o mga antibiotics lang kisa. Daw tubig lang matiyag kang bakterya kang virus. No? Ga-resist sa mga antibiotics. Kisa kay mo para doktor ka makombinasyon. Agadasig magayad. Prokuronaryo lang mo si silin, di kayad no eh. Mura nga sampat ka Miracle Oil, ay grabe nga kombinasyon.
Nami pas antibiotics. Yang mo na mga kabiyanan, iba orar ka kan. Agto sa sentro nga may amora related nga mga debatya ga ubog trangkaso uraran ga bakal ras na miracle oil kung ni ga lakga kang luy galakga ka turmeric galakga daun biyabas galakga klagundi galakga kalibhon. Ay ate kita nyo bolobo trangkaso wala rag nimo iba ano tabo gaayad man gaibaw si SB July di makotak SB Mami Pilar alo sila SB Boy Alarcon amo niya mga SB member nga nami gid magserbisyo publiko kay nagakooperar gid sa mga helikopter ni Mayor Joji lumugdang diya sa Kulasi mo na meet pagkaon niya sa Papa Donso kung magkaon kamo mga kabiyanan namit gid ang pagkaon ginaserbi rigyan sa Papa Dons. Ang diyan na plagyan ni Wakoy sa biyer no. Mabuot nga bata kag tinahodon. Na diyan sa Papa Dons kamo kaon gid. No? Gaimaw ang RL Cycle Parts sa Sentro Sur. Kung magbakal kamo spare parts sa motor nga mga nami, agto kamo sa tawag ka dyan RL Cycle Parts na gaimaw man ang diyang Melsan Paul Internet Cafe ang Melsan Paul Internet Cafe na paamtang dyan sa ato bangkang Shiny Star services kina offer PC rental photocopy encoding scanning laminate abay ang magpa-ID Alan Alpaz Aurelio ang proprietor gaimaw man sa pagpagkaganta ang diyang Jimarte Balas Lechon Manok and Concrete Products gaymo bangko nga siminto lamisa nga siminto kag amuman mga kabiyanan kang lechon manok barbecue kag limpo pa shout out sa Batunan Sur sa mga Escalona family halin kay Eliandre de Jesus. Oy, good morning ladies kay nung John Escalona baw diyan gli sa Batunan sinong John Escalona ko una dia buhay dia sa Provincial Information Office mo sa PIO taga San Jose ng John galing daw rigyan nakapangasawa no mga kabiyanan gaimaw sa pagpakalakad taman sa tagapag sa palatuntunan ta ang diyang tumandak marketing kabaligya tanan nga machineries generators gamit sa pangumaka pangisda regyan gin mabakal Ilas Bike Shop ang Ilas Bike Shop mga kabiyanan na pahamtang dia sa barangay Lamputong kung bakal kamo ka mga bisikleta ragyan kamo ginagto sa Ilas Bike Shop bawte mga spare parts na dyan man okay gaimaw man sa pagbalagad ta ang diyang GMAT Auto Repair Shop kung may mga problema kamo sa inyo nga mga sarakyan, mga gaba, blay, pa-repair nyo, pakidaan. Diyan sunahan, no? Kabalay ni Tay Conrad Maayo. Sa GMAT Auto Repair Shop ni Mat Ungon. Gaimaw man, si Tay Conrad Maayo, Municipal Administrator, basta serbisyo publiko, Conrado Maayo. Ay, daw hindi kaya matao ka PhilHealth no yung mga klimuan kong hospital labo dyan kama kinasuhayip sanda kaya mga biyanan ng test guru sanda makabugol sa klimuan lang guru sa antiki dumdumabla daw ano krake COVID positive ano krake ran butang ko pera kasotlad kang COVID positive mga kabiyanan ati biyaw gali sinong John Escalona ang COVID positive butang ko 2 milyon 2 milyon i-multiply mo ang madura sa PhilHealth
Sa 77,000 ang kada magpositive lang. O, danong kwartara bulan ka nga mga ospital ka mga doktors. Kundi bankrupt ang PhilHealth. Ura kita mag-expect mo na magrako COVID. Malay nyo, bukan pa to ti amo tong aktual nga kaso gito tuon kang COVID, sobrahan lang kuon kang PhilHealth terang kaso kang mga ubo ginaisip nyo ti mo nga positive. Ginaisip nyo ti nyo nga positive para lang may kliman ka mo. Ay nako. Bankrupt ang PhilHealth. Oh. Ti anor lang survey ka PhilHealth diya sa iba nga balatian nga iba nga balatian. May survey pa. Inubos ka COVID kwarta nyo. Ha? Mamordoy kilang PhilHealth. Murang hindi na sila mamayad. Kung gusto nyo ba idanamon, kasuhay tanay iprove gid na namon. Alas 8:53 sa atin nga pagpangalagado, bawal may travel ban. Ha? Bawal ang magsulod sa Pilipinas halin sa pungsod kang India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia kag Indonesia. Bawal mga kabyanan. Nag komentar si Vice President Leni Robredo. Ngaibalaan ko ng travel ban. Paigtingan ko no ang quarantine, no? Protocols. Ha? Una-una, kung magsulod ang mga tao nga dya, i-quarantine man kag i-test, di ba? Istriktuhan lang. Ha? Garing, hindi gani kapatuman kita banwa ka istrikto nga health protocol sa or quarantine protocol sa mga lokal mo. Ha? Ang rason tanang gadapta banwa kaso kang COVID, no? Hindi nyo na mahana dyan sa libot-libot kataho. Hindi tanadya ang pagsulbar kadya pagi sa mga checkpoint. May border restriction, bagkan tamot na resolusyon. Ginasilutan talang mga pulis sa gibantay dyan. Naluoy tatang nanda. Ang istrikto tanang nga pagpatuman kang health o kon quarantine protocol amo ang yabi. Agad hindi magrapta ang COVID. Prasbi kung ging quarantine mong tao, no? Dapat sa facility ka to, di ba? Urigin surusugtan tabanwa nga i-home quarantine. Oh. Di karon. Kung istriktor na patuman, ti dapat may lain balay na, hindi guwa-guwa. Kung daraan pagkaan, tidulhan lang, may disinfektan paran. Kundi para hindi klaton sa ibang membrok balay. Ti diblang ang kaso otlad. Kag ang realidad. Kung ang sangka gina-quarantine positive, naglaton sa tanan nga membrok balay, why? Dyan sa sulod ka compound, gairing nga dahi mangyapon da, hindi man mabantayan. Nag-agto man gyapon banwa ang gina-quarantine mo sa ibang membro. Timyan ko maagapan dayon, kung hindi ba kang membro nga to, nakalagaw sa baryo, nakalagaw sa ibang mga panimalay, nakalagaw sa komunidad, nakalagaw sa banwa, kundi nakalaton sa komunidad rin ang virus. Rigyata na tantyar banwa nga ang pagpatuman dapat istrikto nga health to quarantine protocol amot ng sundon. Bagay na identify tar banwa kung sino i-quarantine tay, sino i-monitoron tay. Hindi ta pag i-monitoron ng bilog nga population nga nag-travel. Hay na-identify taran kung sino nga tao nga to nga posible may kaso kang COVID. Kag kung na-restrict rin na
ipatuman ang nagakaigo nga restriksyon amot naran. Oh. Wala ko magtsikpuin, kamo si isa mo dyan tanan-tanan ang nagadara ka travel pass, ako nga bagkat positive. Hindi mo ni mamanaan yung karasa ka travel nga nagadara travel pass kung sino positive kag hindi. So it's useless. Oras sa ato kapag wala ka 57 minutos, nakalipas sa alas 8. Gaymaw noy si Migo ta bubilim kung magbakal kamo ka Federal Cement i-deliver sa inyong balay. No? Agto nilang si Dadang sa perdahan kang series. Mga kabiyanan, kaga kung gusto nyo mga pinalanggang at tagparamati, padliber man baras na agto ni man si Dadang dyan. Ang Carl's Agribet Supply sa atubang kang Antico, kung magbakal ka mo, bubod ka manok, no? Mga feeds ka baboy, amo man magpamatsoy, diyan ka mo agtugid. Wow, usamtang ka halat ka mo kapila nyo, biga nagbayad ka mo kuryente sa Antico, naarigyan ka mo gidagto, ha? Oh, kampiyon kit. Ginapalagyan ni Carl Noel Buaya. Kag ang Grand Bakero, kon mamasyar ko mas pagkadlaw kayo matapos sa example ang pandemya, kung tapos sa biyang pandemya, naming lugar no masyaran lagawan ang Grand Bakero. Yan sa barangay Kamansihan, Kulasi, Antique. Dodoy Bikiri, Dodoy Pizza, Dodoy Restaurant dyan sa Sebasti, Sunahan Public Market. Sa Bruso, mga pagkaan na serve dyan. May mga construction materials, pasanda dyan nga baligya. Kompleto, barato. Nga baligya man tamburong kag mga tubig. Na, gaimaw si Mayor Jernicor kag ABC President Bobby Nicor sa Banwag Barbasa. Oswag Barbasin nyo. Padayunon ang kauswagan gid. Si Bobby Nicor amo dyan masunod nga Mayor sa Barbasa. Si Papa Mike Pelber Medina, mga kabiyanan, tandas dyan nga SB member sa serbisyo. Tandas sa serbisyo publiko. Si Papa Mike Permi pagayom-yom. Amo man si SB Bibok Waldin Lim, amayad ng legislasyon dalan sa kasuwagan ng Tibyaw. Si SB Rami necesaryo sa Barbasa. Oswag Barbasa, may paulikid ka sa mga pumuloyo na. Gaya mamas no na Julio si Sartan Langit, PCL President Kagantiki, tadlang sa pagpangalagad kag limag kang pamatanaan. Alas 9 in punto, bawalang alang na panahon to. Makabiyanan. Tayrino! Ang imo tumigo nga pastor sa sunod talang tagtunan. Hindi ko magpatinga doon na lagyo. Aswang sa Miracle Wheel ba? Ay, may buy one take one na dyan sa barangay Buhi. Dyan sa balay ni Alexis Aloro. Na dyan. Okay. Wata panahon sa tagapagpalagad, no? Ako dyan si Ruming Antonio, nag-salamat kid sa inyo banwa nga pagpamati. Miyagid nga aga, probinsya kang Antique.